piminutural lang na sa una. Bubuhay pa na ito. Ito ko na siya balik. Namin dito. Si Tino yung adapita dito. Ito pa sunahan. Patong ka dito, eh. Sige, okay ra. Ulo. Gaan kayo ko. Saan eh? Kamu ni Eric, no? Suba. Kamu ni kamarak. Ano palit yung mahal ko? Sa ilo-irik. Mahal ko na sa palit. Umagi dire kabayo. Kabayo umagi dire. Kani? Baka. Ah, baka po. Puntan man yung magbaka rin niya. Lunas man ugmauwan. Balhin na sa ditong baka sa. Balhin na lang. Ano ito bili? Yukan kami. Katong lupot. Ang lupot ubos, no? Sige na balik. Tinoy, no? Ano lagi? Video na naman. Oo, nag-video na. Artista na ka? Oh, mana dire? Asa day kutob ang ati Amel dire? Ito sangko gini ito lupot. Oh, nya, kala. Tinoy. Amo ni kati. No nya katukin sa mo to dito. Ilan sa toxic bit sa to kumag sa to. Oo. Basta ang kural dia trick. Ako ninyo ginan eh. Inyo ginan. Ano? Lagi piyo man eh. Kural na ni unan mo kural na ni. Muli mo bitaw nga ipatanaw ni Tepat kay kuan pa kuan ano ni pa pididuhan sa ni Irani. Ha? Pa pididuhan, pidido ba? Sila magasto. Ano ko ginito ko? Ako din yung paari, no? Muli na ilang imbrag na hangyo Asa sila. ni may mukural ni? Oo. Diba, hangyo sila nga. Mga itlaga ito pwede na para. Sila Ranim siguro, Tad? Oo. Oo na, murag na. Abot lang, kapot. Kaya murag tanawunon pa yung Rani sa dere. Pakyaw niya. Usuki ba? Pakyaw nila kay patay ni tinadlaw nito. Kung amuan na ni tinod. No, di pa ako naman na ni. Pakyaw mi naman. Pakyaw mi lolo. Ano ang trabaho ni dong subo? Turan. So kakinsam din ni dere. Kumangay. Ah, nya na anak. Ila irik kalisman man. Luloy. Pero ang unang tagiyana, Luloy. Luloy. Nya ilana naka-markron. Asa ka ng pigiri? Yaya gud nya no. Mo dito yang hangyo nga. Mga isa ito pwede sa luyo. O asa to yung ingon dire ba to? Okay, para di siya makalabang-labang. Yang umam sugot si Amel. Tukok si Amel. Ito sa niko no. Program PBC na ni tao na ni. Gidatan gino. So kaning korala mo ni Elisa na lang no? Kaya mo nagi koral daan. Padung na dito. Eh, pwede rin sa loob ka mo ari ito eh. Distansaan ninyo inyong hagyot. Di ka rin ilang kami dyan. Pwede rin na yung nanay. Aring sa mundo rin. Abot pa din ni Amel sa ubos no? Abot ay. Kaya murag sila Dexter po na ariwan lang mong muyo ubot. Nga, nasa lay plano dire. Ay, okay na pa doon. Ano ra? Malagi. Nabot pag yun sa labang pikas? Wala, diyan na ubos lang. Ang pating padre. Mana yung kagiyan sa dito no? Na ay. Mulubsong ka? Ay lang eh. Dito na yung lugsong to. Di, sa'yo naman kayo trikta. Pawan mo na. Gawanan na lamo dia. Mara, areho ka agad dia. Ganahan kita mulubsong ba? Kaya sa buhol kay naay ka ng Jessica Suhog ito nga nanguha sila ka ng namaligya sila ka nakita sila ka ng mga butilya nga beer karaan ba mahal ang tindad oy 30. 30,000 Wala sa tuwasad no Yuhap ng mga tugas ito. tak-abot po dato si is good siya nga mga mag-aso so yan nila pangitag butilya nga buang nils Dito ang sinulihog ka ng moso. Ang tanong Dragon plant. Layo man natin ang bukit.
Sige, tanong mo dire, Carla. Kaya nga, good. Dagan ta. Sige ko sa ni mo gid. Dirin mo gid tanong. Oh, sapa ang din nga ko ano, patay. Asa ang kuto kita amilan eh? Kana na luwak dia. Ulili ko gid no? Labang pa gid sapa. Lubong pa ni. Amin sakop kawayan ni kana. Hindi mo kawayan. So kung koralon apilo ni koral dire? No? Pero Kaya ang kanang patrabaho na ta ni trip kana swito. Swito kami hawa na ni og mo patrabaho mo apil. Ina lang si Oh, dito stepat. ako yung stepat. No, apil kog trabaho. Isod sa gayo mo kural na sila largo dire wala kibaw. Kaya sila aloy bagi nagtrabaho ani sa una. Ara abot na ng kural mo. Bungkag oy kani sulid-sulidon gini butang dire, butangan gini sa puste kay ubaha na na bungkag man. Tungkol kawanan gini sa triktap. Kuno gikan dire padung babaw. Pero dali ay. Umingon sila nga puwanan ni pa kanang mga 5 ka adlaw hinawanay nako. So kaning kawayan na hug sa nagtiamil po no. Oh, tiamil ni sud man. Igo man sa kuan bro naangot lang daw. Kanay bisag kaning kawayan na. Kanay inyo ha man. Yung butong patol ka ng kawayan na. Patol na buwang TikTok. Pero sayo na kinaka. Okay. Naman siya yung murag ko ano. Dararagon kaluloy, dararagon ilang mahag diri ang amo gikural oh. Awar go na dire. Bantay na tayo kasi. Lagi na kamaas diri. Ani? Amli diri. Ala diri. Ay lahan na dire oh. Kanay kanang pustiha eh. Kana oh. Lahan na. Dara man kuan diri oh. Moron pustiha. Ikuan ni ka safety tank. Kaning kawayan inyo hani. Inyo hani kawayan. Tuod pa ni sa inyo. Dara mang iyaha diri. Kaning maor man oh. Di man mo gipagi ito ang kuan. Kani inyo ang kawayan. Adto ani. Para tagi trip na pay para dali na tikta. Okay, hawan ra no. Huwag din magamit din eh. Gamit pero kadto kay. Yung gamit kadto tra aw. Kani halilibero. Nagsiminto ni kamo, nagsiminto ani. Dili sila ay naman trabaho na kadto. Kural mo. To pa ni kuan kami man kural na eh. Bisig lugbunlo. Pa sila direct na kural mo. Bisig lugbunlo tani yun ay. Bani? Bagun ba? Oh, bagon di eh. Bani saging dito no. Bisig lugbunlo eh. Na, itahawanan ni Mage, igo lagi. Puro putol. Right kay. Naghawan ako. Andun ko ni nito. Putol. Pan. Ina trek kay og mo sa pado trek, pasan trek. Oh, ako to ingnan. Wa ko'y trabaho gyud. Ya agad ba sa Mikti Amil? Yung sultian pa to niya si Amil ba? Oh. Dati lang siya may na. Inila. Ita nang ganito na patiyan kita joy. Ito ba tao? Sa kasaka. Right kay na kuan na oh. Siguro pamutol ba rito? Huwag yung gipundok. Kami sa urala rito. Mababoy tik ba? So, mababoy ro. Ako kaniyo. Ako ka mo nagkuha na nino. Oo, kami Tural. nagugay pito na tuig oy. Kung ginang guba. Luguog gid guba mo. Guod mas nindot yung PVC. PVC niya. Siminto. Asa mo ko ah. Kani hukyan ta gani si John to nakapalit ano. Lagi, move to yung ni. Ti Amil sig, ti Amil to yung palit gani. Bagay na sila naging nung si ko. Dirik. Okay, magani yamar si Irik. Nahali ng yuta dai. Diyan na siya ningon. Minaro masad ni Loloy sat. Nagsabot na silang mat. Ya pag gibayran na di ay una pag giduol si Irik. Una pag giduol si Irik. O
Parang tiway kasi. Tiway kasi. Huwag pangandam si Eric noon. Daot ko si Eric ni. Ini na ang bising. Kasi bising ano. Buwayat. Nga, Eric man nagklotado na. Diba? Lumboy na, pwede no? Lumboy. Asa ito pikas call to? Okay daw, wala may kanto dito. Pero mau naman to. Kani diri trick up. Na anak lang ni diring kurala. Kay wa may lain ka kuanan pero ubutan na ang kani diri. Sakop na ato diri. Sakop ni diri ba. Kanina uyog man ni. Uyog man ni na anak naman ni kural. Kural ani. Dara. Kani siya. Ang lungag na ni. Kani. Mo man ko ang targeton nito. Kana ginusab naman nila. Kural kay gahay na nas minto na na. Ano mo ang ginadaan mo? Ano ni plaga to eh? Silong ko lang. General na. Raw. Right. Dili. Ani. Onto. Ini kural. Kanang kuan ay, ang uslanan ni kanang tugas. Ay gi mo sugot nga. Adi lagi na sugot lagi. Ini dipangitan niya og kadiri. Tabuk kay. Ang motorbaho lagi ani, di maayo gyud ang motorbaho ani udi swito, diri inyo ta. Kay ingo na sa uy amo man diri. Kuan kay kami swito minani pagkural lang gidaan ani. Swito minani. Hindi siya kakuan yung mga dito. Ito, target ko na ito. Tugas. Panas ka rin rin ay. Sos, maglongag na rin. PBC pre. Sige. Magsilbi. Sa una, ang kuruala na trip top. Kani anay, ginis na diri. Diri. Pintra. Yang kanang nang ka diri pa man ako. Malukod man okay lagi ni siya, kay tibuok man ni siya. Tibuokan man ni pila ni siya sa perimeter. Lan sa trick. Sige lang, tara. Tibuokan man ni kay kana siya duha ni kabahinan. Tugdon ka dito, pila to tanan. Kani usar mi kabahinan. Tibuokan man ni. Pilih ako nako mana ko mada. Biyo mas kaning tangkala ko le. Ayo. Pas ano lang gilid dito. Karang poste ya diha na no, muna. Dia kutob. Ah. Balira pa nagkikihap ka buhat rin. Kami si Idi may trabaho na. Si Idi katong kuan. Asa to si Idi ron? Uli naman. Di-rehab lagi. Upat ito. Kaya gisipog ko ng poste na trick. Kay gahir na. Gahir na din. Bumong mag-gahir din. Pero gamay mo nung kinakuha na din. Sabi mo nagbuha na ito. Gisipog ng poste kay gahir man. Kahit nito niyan. Pato? Kung nasa gamay na kinukuha noon, pero kani pwede rin yung dili ni tumbang. Ano ba ito? Ano dito? Natanaw ito poste ito sa preno. Di man pa ilog sa giling. Tumbang poste dito. Kanang sila ha? Si Bobaton.
Kayat! Ah, kabugo ni mo. Hila ka.